nag-set up ang ato ang Facebook Live mga kabisyo. Kadali lang ato aning maplastaron tuod kaghapon kay na-block ta sa kuan lulubaba sa Facebook. Gani di lagi nato butangan ni kanta lagi kay makapiright manggod siya. So maglikay-likay kita ni mga kanta gito kayo kay stricto kani sila murag ni sila og kuan kung ato pag ganyan gito ka lang ilang mga kanta di sila malipay to dana ngay style ato ang gi-promote ang ilang kanta. Ha? Mo gina sige ingon nga what sa kind. What sa kind of you, ha? Ala sige, mayo nga udyog, mayo pagpaminyaw labi niya sa mga kabisyo natong hinigugma karon. Live na ba ta may link? Oh, live na ta lubaba. Pwede mi ninyo makita, mahinabi karon sa ato ang Facebook page DJ Mike Kiling. And sa ato ang personal Facebook page, okay, Michael Agbos. Likewise sa Facebook page Kabisyo My Love So Sweet sa Jesser Marketing or Kalabo Plus na Facebook page. Pwede mo mag-order diha mga kabisyo ha. Kung gusto mong mapalit sa mga produkto nato sa Kalabo. Na atong Kalabo Herbal Capsule nato, Kalabo Herbal Capsule with Mangosteen. Okay, tapos kung ganing gusto ka mga pena ay Herbal Coffee Original o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung ikaw ang imong trabaho sige lag biyahe, manghaplas ka og Kalabo Herbal Liniment Oil mga kabisyo. Tapos pwede po kang mogamit sa Angelic Relaxing Roll. Gamay lang na siya pero pwede naman siya ipahid-pahid baka panuhot tawag ni manuhot chohot. Manuhot chohot. Pasensya na English speaking kasi ako eh. Manuhot chohot ang kanindot og soothing effect sa peppermint. Muna kung buot ipasabot. Okay? Sa Angelic Relaxing Roll na siya mga kabisyo. Anyway, hala sige. Mayong udto ilabi na sa mga uban kanato diha karon nga nagapanukad sa ilahang paghungit-hungit karon mga taknaa. Kumusta ta diha ninyo mga kabisyo? Pakita pa naton dagoy diha kay para makita tong kanyag nato. Ay time siya. Balik sa nato siya may kiling kay muraga Nay kutsyon sa likod. Padaplin sa namong kutsyon kabisyo. Oo, okay. Maulaw sa tuod tano. Ganyan, maulaw po kay. Na-live ta ninyo makita diri sa tong Facebook page. Anyway, sumuko to siya mga kabisyo. Na-plaster na. Magatuwa na siyang natago. Mogi na siya gingon lubaba nga itago ang ebidensya. Itago ang ebidensya nga naay lama. Mahirap niya, masyap niyan. Ala sige, kung bati tanin nyo, ilabi niya. Sa mga bago lang nakadawat sa mga sulido. Uy, hayahay, di kay tuod ka. Mayo di kayo mo ang paminsal ka ron. Sumahig siguro puno siya nga makapalit ka mga produkto nato sa Kalabo. Aron nga naapog kay investment ba sa mga lawas. Dili kay puros lang kakuan. Puros lang ka PN. Daon siya ba yung mga sugal-sugal mo diya, pamalit-palit mo, ginakaon-kaon mo. Ha? Investment magyapon ng kaon lubaba. Investment si mong kagaral. Mao niyang ubad sa inyo bisan tambuki ko na kayo. Di gustong paniwag kay mo lagi ingon nila. Ako nung paniwag man ko, sayang akong gasto dre. Investment niya makita sa kulawas ha? Buwang niya gilad. Buwang niya kasi yung pamilya. Pero maingon na ito kidding aside. Dapat ato pong gahinan yung pampahimsog ang atong lawas kay usar magunyan trabaho ganyan po tuod kung magsakit ta, magluyat ta. Usar man yan trabaho kung kuha na ta kining maingon na ito sutay na. Makatrabaho pa ka? Sumayong mag-invest ka bisag
igo ba sa imong kalawasan nimo sama ning Angelic C, vitamin C. Ngano man jay kung di ka magpalitan ni. Ha? O ikaw may maglulya, ikaw man gapoy magsakit. So para dili ka makabaton yan yung mga problema sa panglawas, magpahimsog ka, protektado ka. Ha? Nga mukaon o mga lamiyang mga pagkaon, ha? Nindot ang mga pagtulog po sab. Ilabi na sa pagsabay o ginyom niingi, ha? Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya nga vitamin C, ha? Pinaka-epektibo nga vitamins, kaya mo na, kanya ni siya herbal content, ha? Asa ka mangangko nga niya. Ha, vitamins na ganyan niya, apay herbal, oh, ha? Ang lupit nyon, ha? Punyo sa minerales nga mo dipinsa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya. Oh, di ba? Oh, Jesser Angelic C with sodium ascorbate. So, kaya, palito mo. Oh, nya tapos kung medyo kuan pa ka kining murag mga nyugon ka sa uban ay langas ng palit ng produkto to sa kalabo kay para 100% fully charged. Kanay ang good, ha? Sige, pero bitaw sa mga nakadawat yung sweldo, sultihan ka mo, may kiling. Unsa man lulubaba? Unsa may mga birada na to diha lugar? Ang uban kaninyo dagan magig mga galaston, dagan kayog mga maingon niya to priority nga mga gaston sa kinyabuhi. So mao nya nga uban kanya to dili malikayan gid pud usab nga maka tawag na to nya kining makawaldas ba. So anya ang mga kuan nya tawag anya sila mga klase nga sweldo para ikaw makalikay aron ikaw makakuan sa imong makapugong ka sa imong kaugalingon kaya ba kakapugong katulbiya kay kagkamot. Sige lang kag swipe left, swipe right, swipe left, swipe right. Tapos pag human yung bike mo yung guys, salamat Shopee. Pag utumon ka, musagit niya yung kag, I love chicken nuggets. Ay, nako. So, sama na siya mga klase ng mga sweldo lugar. Dati gitawag nga sibuyas na sweldo. Mo kini siya katong mga nakadawat og sweldo. O niya, pag-abot anyang ilang sweldong nadawat, tunga-tungaon dahil na siya. O niya, pag makita niyo mo, gamay na malaki ni nabilin sa kong kwarta mo na makahilak na lang yung tuod ka. Mamura kang nagutad og sibuyas. Mo niya sa sibuyas nga sweldo. Katong pampaniwang nga sweldo, gusto ka makabalo? Muna siya katong pampaniwang nga sweldo nga bisag nakadugay, no? Kining nakagamay ba, nakagamay ang mabilin sa imuhang dili korta sa imong pangkaon. Nagkagamay na lang mali. Makakaon pa kakawaan niya. Mula time siya. 5 days, 10 days. Wala na. Di nagig ko kasurvive niya good. Dahil niyo mo dapat na yung kay contingency. Plan B ba? Mga nganyang style ya. Kasi plan B ni mo style diskarte lulubaba. Manguyab kag tagapalingke. Diba? Manguyab kag tagapalingke para suportahan ka sa imuhang pangkaon. Kanya, luluod yung kadayon. Labs, gutom na kay ko. Kanya yung good. Diba? Pila ka buko uyabon sa palingke lulubaba? Depende niyo mo. Manguyab kag tagalamas. Manguyab kag nagtinjira sa isda. Gusto ka o kwan, kining tinjira sa manok. Uyabon sa nimo. Gusto ka o healthy po, tinjira sa gulay. Kaya ang diskarte sa buhay. Ikaw ba? Kulang magunuan niyang manginganyang style. Gamitan niyo mo niya og mga hukagi moves. Para survive gihapon siya, di ba? Kay karon mga panahon na dapat abtik dito ta. Di kita ingon nga basta-basta dayon magkuan. Kining magpadala sa mga kining problema nato sa kinyabuhi. Sumuna nga kamo diha mga kabisyo, dapat magkuan kita kining ang atuang pangisip nato lawakan natin para tayo ay umasinso sa buhay.
Ha? Ilabi na kung ikaw lagi taon kay sweldo. My God, you're getting in my nerves, ha? Nakasulti lang itong sweldo at bago lang nga dawat murag magic. Ha? Kayo gamayng kumpas lang ay wala na gid siya. Usahay, mura pog bagyo, ha? May kilig. Dili ka sigurado kung kanyo siya mabot o kung kanyo siya sad, ha? Magdugay. Niyo siya, mura po corny nga pelikula bitaw nga sweldo nga tuwang nadawat kabisyo, ha? Kay mukatawa na lang ta. Bisag buwisit na bitaw ta kay patay tani. Katawa na lang natin problema at tuwan eh. Agos trabaho, gamay sweldo. Wow, ang lupit nyon. Dapat kitawag na konserbatibong sweldo, ha? Kining mga makaluya o niya makawayak inspirasyon. Uy, sinati na ako na lulubaba. May na lang na ikalabo. Sa pa diha lulubaba? Na po gitawag nga baog nga sweldo. Bisag usaon itong trabaho, gusto pa yangay niyo mong buhaton, tuwa-tuwa diha. Tabling-tambling, ay, mura gyapon ang resulta. Uy, sinati gyapon nato na. I've been there. Reglang sweldo. Unsa man ni siya lulubaba? Mo ni siya katong kasalang sa isa ka bisi, sa isa ka bulan, moabot ug magdugay lang pud na siya og 3 ka adlaw. So matotal kini tanang imuhang gi-mention lulubaba, maingon na tog looy pod. Looy gani gid no. Pero maingon sa dato nga watay mahems. Saon taman mo may gihatag ni Lord, dawat-dawat lang pud tuod, di ba? O makontento ang pasalamat kaysa wa. O kaysa pait nga gani taong tuod ka. Naglisod na gani, no? Susi pa ka. O na'y nakapait sa tuwang mga Pinoy, ha? Nay upper ihatag sa imo na opportunity. Ihatag sa mo sa Ginoo, ha? Panalanginan ka, wa ni mo dama. O niya tapos, balibaran ni mo. Kay mo na, ha? Wow, nilupit mo, susi ka pa, ha? Mura dyan ka kung siya kakuan, howd? Muna ngayaw dyan sayagi mga oportunidad, ha? Kaya panalagsaon na gid kayo tuod niya. Ilabi na sa inyo ang pagkadungog sa tuwang programa karon, ha? Dili niya aksidente, ha? Para masayod ka, gituyo. Baliktad. Tama day. Dili ni aksidente. Kung is meant to be. Ha? Is meant to be. Ito to? Is meant? Is meant to be. Ha? Dili ni aksidente ang imuhang pagkadungog sa tuwang programa karon kabisyo, hinigugma. Kay tungod, is meant to be, gituod kayo ni siya. Kaya karon may balang nimo ang pamaagi aron ikaw mahimsog ang imuhang panglawas. Ilabi na kung gani nga doon na kay sakit nga diabetes, taas nga sugar nga mokomplika sa imong lawas. Nga murag lagay kay hinaynayon jud ka og papayat niya, maluya pa jud ka. Labi na kung tawag na to na kini nga masamad ka, dugay pa jud kay kamaayo ana, posibleng maputlan pa jud ka og kiil, ha? Ang kadaganan sa mga natakbuyan jud niini nagantos gyud, ha? So mo nang pipila lang na siya mga kabisyo sa mga pwedeng mga malikayan nimo mga sakit kung ikaw makainom sa kombinasyon sa Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Yes, tama ka lulubaba. Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginama sa Jesser Marketing, sangkap sa mga unang herbal sama sa Calabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong o Mangosteen. Daganang nagpamatuod nga sila na protektahan o nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market. Ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo og ora mismo. Ginama sa Jesser Marketing alang sa dugang pang-impormasyon. Tawag lang mo sa numero 09-309-73-6009. Mga kabisyo, my love, so sweet, no? Speaking of diabetes, Lolo Baba,
Doon na yung mga sintomas na siyang mamatikdan nimo kung ganing dili ka sure nga murag time sa sige raman kog pangihi kada gabi pag yun sad, no? Sinati ba nimo na unya perminti kang uhawon? Nya tapos kalit lang ka og kaniwang bisag wala kay gibuhat. Sige raman ta kag TikTok. Gani no, lulubaba no. Ay sorry. TikTok man ko. Tama jud ka may kiling no. Mo nya nga usa sa mga sintomas nga dapat nimong mamatikdan. Ilabi na kanya bitaw maghalap-halap na imong mata. Sa sige po niya nimo TikTok po siya, nod cellphone. Pero basin niya napa niya siya mga laing pang maslawom nga mga sakit sa imong lawas. Hinungdan nga mas paspas ang pagkahanap sa imong mata. Unya magkuan tawagan niya kining usay Bisayaan ang kuan nam gani. I'm sorry English here manggod. Kuan kining magnam. Magnam is manghubag. Taka naman daan eh. Basta mangnam na siya no. Tapos magtinggil-tinggil. Tinggil-tinggil. Yung ibutang yun, tingling. The have numb or tingling hands or feet. Maminhod unya tingle mangkitiw siguro mangkitiw. Basta ka na murag magkuan ka bisyo no, tingle ang imuhang hands or feet sumo na siya murag gilok-gilok mo na siya gamay siguro lubaba. Basahan niya siguro niya. Basta kapuyom ko siya kausahay unya tapos matikdan niyo mo sa imuhang pamanit ni mo dry kay siya kayo bisag nagbutang na ka og lotion no. Murag sponge ko lang imuhang panit ba kay mo absorb man og lotion. Sponge ko banda man na. Gani no sumunang kabisyo dapat magpahimsog ka kay lisod kay karong mga panahon na. Ilabi na kung ganing dali ra kay ka magsakit. Wala kay pang proteksyon. Labaw na kung ganing aduna kaning mga simptomas, sinyalis na siya kabisyo nga naa kay diabetes. So better kabisyo nga magpa-check up ka. Of course, nadyo na siya test kabisyo no. Para mahibalaan ang imuhang ang level sa imuhang blood sugar. 'Di ba? Kay takabalo basin taas na kay tuod na siya, kailangan na siya paubsan. Mag-insulin na dayon tuod ka ni ana, delikado pag once magsugod na siya sama sa high blood nga magtumar ka og maintenance nimo, dapat di jud na siya maputol. Perminti na jud kang mag maintenance anang insulin kabisyo. Mo ginay siya nakapait ni ana. Pero kung ma-maintain nimo ang blood sugar nimo kabisyo, nga di na siya mo spike, mo taas. Perminti labaw na bisag makakaon ka sa imong paborito kay matamis nga mga pagkaon or mga carbs nga bisag dili tamis pero puno sa glucose kabisyo nagyapoy sugar sama ng kanon palakanin kay ka so pwede na siya nga mubusikad ang imuhang blood sugar. So nakanindot kabisyo no mutumarta og Calabo Plus with mangosteen inubanan sa imuhang maintenance nimo ga insulin ka diha. So gamiti pod og Calabo Plus with mangosteen herbal food supplement ngano para ang imuhang balatian wag tang ora mismo. Ma-maintain nimo ang imuhang blood sugar og dili ka mabalaka nga mutaas ang imuhang blood sugar nga mukaon ka sa imuhang mga paborito kayong mga matamis pero dili lang pud kay pasobra kabisyo kay matod pa too much love will kill you. Gani, that's true. Yes, absolutely, that is the correct. Anyway, padayon ta mga kabisyo, my love, so sweet sa ato ang panag-uban sa pagpaminaw kanato karong mga taknaa. Pabati mo sa gihapon usab sa ato ang contact number again, that's 0917-509-5493 Osbon ko 0917-509-5493. Diri gyapon sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo kini ang inyong DJ Mikey Ling. O kinipod ang inyong gwapong taro nga way lumping. Kini
si Lolo Baba, oh. Plus taga punta, ha?